Gawa sa pag-review sa mga dapit nga giilang landslide ug flood-prone areas, Talisay City Disaster Team mutaod og mga early warning system aron mabantayan ang pagsaka sa tubig sa kasapaan. Ani ang report ni Femery Dumabo. Nahingpit na ang pagpaygayon sa Comprehensive Disaster Risk Reduction and Management Plan sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Gawa sa Comprehensive Plan, giumol na usab sa kabarangayan ang Community First Responder ug ang Quick Reactions Team aron mas paspas nga matubag sa kabarangayan ang mga dapit nga bahaan o kaha ang mahitamong landslide nga sangputanan sa pagpunay ug uwan. Mato ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa Talisay City Disaster Team, nga may mga dapit na usab nga gipili nga magsilbing evacuation center sa mga apektadong pamilya kung mahitabo man ang grabing pagbaha. Kabahin sa plano ang paspas usab nga pag-atiman sa mga kawani sa City Social Welfare and Development sa maapektuhan unya nga mga pamilya. CCCM ug ato ang BDRM planning nahuman na ta sa 22 barangays na to. So dili na kita mga problema sa mga actions, quick reactions sa mga barangay because they know already what to do. Kaning ato ang mga lumulupyo nga dapin sa sapa, mangandam sila nga in kaso musaka ang tubig, mag-evacuate sila. Anyway, naanad naman na sila asa sila mag-evacuate, naanad sila standard or usual nga ilahang ruta. Sa pagsud na unya sa panahon sa ting-uwan, napalantawan usab ang taas nga posibilidad nga bahaan ang mga flood-prone area sa Dakbayan. Subay niini may pahinumdom ng daan si Santillana. Sa mga opisyal sa barangay, di inahimutang ang mga dagkong kasapaan alang sa pagpahimutang sa mga early warning system. Naka-instalar na og mga early warning system ang mga barangay sa Lawaan 3, San Isidro ug Lawaan 2. Dugang ni Santillana nga tauranan usab og early warning system ang barangay Dumlog nga usa ka coastal barangay kay bahaunon usab kay anaa niini ang bukana sa sapa. Sunod nga taoran og mga early warning system mga bukirang barangay nga nahimutang sa landslide prone area ug ang pag-instalar og centralized early warning system sa Dakbayan. Ato na sa to encourage ang ato ang kapitan sa Lagtang, Paglupan ug Campo 4, panaog pod is diri si Dumlog. So kasi purchase ana sir sa barangay ra na ilaha, and then ang katong sa city itaod gyapon to namo, that will become centralized na. No, so sa pagkakaron stand alone tas mga barangay kanang mag-report na sila namo kung sir taas na tubig kay nakita na sa CCTV, trigger the alarm sa ilang siren aron magpa-evacuate. Dili na ingon nga agtuon pa sa balay-balay. Oba ni Cleofer Lumaya Gugrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.